Philippine Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? May kanay usa ka lalaki nga taga Cordova, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan wa Raul. Nak, 33 naman in taon ka dong. Wa pa magkikigip ila-ila na mo nga uyab. Ma, alang mo pagdali, good? Ay, nagdali pagod ay mi ng 33 ng imong edad. Lapas na in taon kas kalendaryo dong. Uy, basig mamatay na lang unya mi, unya dili pa ka makasal. Oh, ma. Sa ato pa bay, imo nang i-playla si isa sa imong magikanan. Ano na lang, good, bay? Di tagod. Anong di pa mo yung kaganahan nga i-playla si bay? Di pa mo sigurado ni Iza, bay? O gusto na ko nga, ang akong ipailaila nilang mama, kanang babae nga, maunag yun ang akong pakaslan. Uy, di mo ka siguro na bay. Kaya bisig kasado pa mo, di ka sigurado kung siya bigyan ang babae para ni mo. Bay, Tinuod ka, babe? Imo na ko ipilaila si mong mama? oh, babe. Finally! After 3 years, makaila na din taon ko nila. So, buot ipasabot ba ani nga? Mo sugot na sad ka nga ipilaila ti ka sa kong papa o gigsoon? Pwede. Yes! Thank you, babe! I love you! Dugay na gid kay kong nag-ampo nga makauyab na unta ning anak nako. Usahay, magduda na lang gud ko nga naliwat baka ni siya siyang papa nga bayot. Ma! Okay ra, babe, uy. Naibaw ko nga nag-joke ras tita. Ay, tinuod ay isa, uy. Maogi na buwagan na mo siyang amahan kay bayot man day tong kanahan. Mama, Ay, lagi-lagi mo hilom na ko. Ay, sige na, tiwas na taong kaon. Oh. Hello, babe. Babe, ma-overtime ka ron? Oh, depende sa kong mga trabahoon. Nga naman. Magkita daw niya. Nga ako ibalita ni mo. Sige, babe. Asam tama kita. Restaurant, hindi mo napili, ano? Oh, babe. Dapat special ang lugar kay special ron nga adlaw nato. Oh, ha? Nga naman. Babe, mabdus ko. May umaabot at ang anak, babe. Mablos ka? Oh. Oh. Nga naman. Mablos. Mura lagi kag... Wa malipay. Ha? Kon. Nalipay man. Excited ako makaibaw si Papa Ani. Nahibaw gyud kong malipay siya, babe. Labaw na kit siguro imong mama, no? Ay, kanindot anang balita Maong ampingan gyud din ako, tita. Ay, tita ba, uy, pagmama na nako. Pero mga anak, kinahanglan nga magpakasal mo, ha? Una mo dako ang tiya ni Isa. Oh, kasal?
Manay importante na. Sige, babe. Mas maayo gituod nga magpakasal una ta. Babe. Ay kano sa aman mo mamay sa ilang isa, nak. Salamat kayo sa iyong pag-ani, ha? Ay, way sa payan, pre, uy. Hain man si Kuya JC pa. Dari ko, day. Oh, Kuya, si Raul. Raul, ang akong Kuya JC. Oh, hi. Nice to meet you. Hoy, babe. ha? Hello. Nice to meet you, JC. Sige na. Dali, anak. Tabangin ko pahimutan nga ning daan nilang pagkaon. Nung sam ko, ganun di man mawasa kung nauna si JC. Una lang higayon nga nakita mi. Pero, di na ko malikayan nga makatutok niya. Nga naman eh. Babe, day off man rin mo, di ba? Oo, babe. Pwede, imong ubanan si Kuya JC nga magpasukod para unya si sulog niya sa tong kasal? Ha? Sige na, babe, please. Busy ka, ayoko good. Sige. Salamat sa paguban ako, ha? Pwesta pa yan eh. Wala kay laing lakaw? Wag lang sa tan. Sige. Tinuod, nahitabog na. Lagi? Kaligribe ni mong ikastorya eh. Ikaw, sad. Nindot sa kay kastorya. Nakaingon bitaw kung anong karon pa mo ta nagkailoy. JC. Sorry. Juan, mulakaw na ko. Napagyan doon. Sige, ako sad. Naunsam ko. Nganong yung anim na akong kipati ni JC. Uwam ko pati ani nga to ni Iza. Ay, kaging na nga. Nakagusto ko niya. Dali, di pwede. Mahimo na akong amahanin. O kaslo nun na ko ni Iza. Di pwedeng magpadayo ng pagpatiya. Babe, happy na gina nga itong kasal. Next month na. Magod, babe. Babe, are you okay? Mura lagi kag wa sa imong kaugalingon ning nangaging adlaw. Naro ko yung na, babe. Ay, kabala ka na ko. Okay? Pinagin ang akong kasal. Nagkadool na. Grabe ang akong kulpa. Di tungod kay excited ko. Kundi tungod kay naglibog ko kung sakto ba ning akong desisyon. Kung makasal na mi si Isa, di malikayan nga, permi na kung makakita ni JC. Si JC? Nagunsa ba sa rin eh? JC? Ganong gigakos mo ko mo? Di ko may umutang kung di ko mag-istorya ni mo ni before sa magkasal. Ha?
I love you. Kung naibaw ka nga, naasag kay gusto na ko, naibaw sa ko na. Sakto ka. Ikaw ba'y nakasamok sa kung una-una sa kada. Nakaila ko nimo. Raul, Pero di ni pwede. Igsawa ni mo nga akong fiancé. O may umaabot na gidming anak. huwag kong may lugong taka sa igsoon. Pero gusto lang kong maibaw ka sa kong gibati para nimo. Og mahal sa tika, JC. Pero, padayunon na ko nga akong pagpakasal sa imong mangod. Paskinuo ako. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this. But I have seen this song before. Ang akong nakatunan, bahin na mo ni JC. Nga bisan o pareha pa mo o gibati sa usag-usa. Pero, dili na rason nga pasagda ninyong makapasakit mo ang tao. Pareho na mo gisakripisyo nga mong gugma para sa tao nga importante sa mong kinabuhi. Leave me in the dark. Di na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagad ng among tampo. More power, RMN.